usa ka tubag. Mga sawa ka na ako, dili. Wow! Mo gani usuron? Demanding na kay mga babae? Pero, di mo kapiyong ng babae. Kalibugan man ka. Ayaw na kong iliko sa laing tima. Gitsuha kong tubag. Magpakasal ka na ako, dili. Magpakasal! Bisa ka pila pa! Pero, ubusaw sa kakondisyon. Kaya di ko gusto malkansi. Pakaslan ta ka kung musaad kang magsinina ka na. Take it or leave it! Take it or leave it. Sinuwak ni Monique Di Gracia sa Sidon, Direktor Jennifer Dato Menyosa, Musical Scorer Argil Bangkao, Editor Lloyd Gadiana, Soundman Ricky Gary. Dalit ka ninyo sa RMN Drama. DXD. Huwag karoon magahigalan niya lang sumpay ning atong sugildanon. Take it or leave it. Basta kay, ay ko ninyo kadlo ka, kay besak on siyang orasa. Andam kong makikatubang nila, kay gagag ko mahadlok anang kapitan sa barangay. Tinood gini ka mahadlok. Di ka manay? Tinood sa tanang tinood ay. Ngiga ko di mo. Minta sa uma din sa atong barangay, nagkinto ni Kap. Ikaw, sayo lang kayong maingon nga di ka mahadlok. Anong inaana man naman ay? Ay, oo na sa tanan. Way makatubong sa pagkamayong tao o pagkabrightan ng atong kapitan. Makamaon nagmutimbang-timbang kung unsay husto kung unsay dili. Labaw sa tanan, ako ang kaliwat ay nalimot ka. Ako nang pagkumangkon, anak na sa igagaw na akong igtagsa. Pero nahibaw, tingali ka nga way kaliwat nga ilon si Kap kung magkasa, di ba? Hustong balaod ang iyang gipatuman. Mao ganing gibahal o gitahod gyud siya sa tanan. Ay, Mao na di ha. So, kuan, unsay balita aming? Ha? Ngano ni ka man ming? Aw, ni ako, kaya naghatod ko ng sumon. Ha? Mao na na. Uy, si Angie nga nagpatawag ni nanay sa barangay. abre na ako ng permahan kay ako ng ato bangon. Andam-andam lang, Cheng. Siya ko andamon. Ang counter on niya, ni Kuan, ni Manay, doon nagpagawas kabayag pinuti. Oh, di ko pa kamao mga tarungan. Bahala naman tato nag-away mo babae lang. Walay gamit tayo hinagiban ba? Kay sopak ba yan as balaod? Kay Saragon, imo ko gihadlok. Ayay. Ha? Tuwa ka pikas si mga paglaban kay nagkasinabot mo sa ador. Sama na. Cheng. Mo na. Ginoo ko in taon ang Cheng. Ay, por Diyos, por Santo. Kapasa taon na lang dautan ni mong gihunahon na. Oy, kay limpyo in taon kay akong konsensya. Wag kibuhat nga ano maliha o in taon. O wa! May palugar nyo dito sa kalubihan? Nga, wa? Dapa man. Di pwedeng nagsugat lang sila, ma. Padakong yun mo nga dili tinuno para musikat ka, ma. Sige, post lang na sa Facebook para may bawang ka ng tibo kalibutan. Taon, don. Ngano bang si... ngano si Adol pa magid in town? Oy. Ha! Gawas niya ador na pagidilain. Ha? Kinsa? Kinsa pa ilain nimong iring? Nay banbanon, nay puti, nay... Helam na dan! Apil-apil! Ano gusto salgas among ipanagsultihan sa imong amahan, be? Mag-apil-apil ka man, oy! Limaho pa mga kang iti? Bata ka pa man? Uy! Asa ka bata? Tanaw mo lang. Mituybo na akong atnal. Timayla na. Namukol ako. Sa dili madugay, mutuybo na siya na akong duha ka bulkan sa akong dugan. Natural! Tuybo gyud ang imong dughan kay tanaw na imong gidakon sa samin ra gud, oh! Kung nababoy ka pa no, lami ka na kayong ipatimbang. Sus! Magunay tama! Ay, masuko ka! Ngayon guro ba ko nasulti si Don? Up. Tigalig ka mo na sa ninoon na magkabingkil, ha? Ha? Tilan, ay. Ay, siyang tawag tiradahin ang imong anak. Ay, pagbat! Magbuot ko kay sayop baya ka. Di mahimo nga. Kuan, ako sakyan ang imong sayop. Ay, nagdungag akong kalagot ni mo, hap.
Mahilom na ko. Kuno na lang ni istorya, habi. Kaya hapit na mo to iris akong pananaw sa akong kagutong. Mga una lang ta ninyo. Nya, maghilom ta. Sige, lingkod na mo. Lingkod na mo ha. Wanay mo tingog sa atubangan sa grasya kay gabaan tana. Focus lang mo sa pagkaon. Ay, marad ka, kurik dun. Pasalamati ang imong nadungog gikan sa imong anak, Cheng. Kay usa na ka maayong pagtulunan nga angay gyud nga sundon sa tanan. Period na pa. Uy, may mga una ta. Naghihilom na ko. Ikaw lead sa prayer pa. Aw ma. Ako gyud? Ikaw lang, oh. Ay, ikaw lang, hindi ko kumao. Bangas ka. Ay, pagkatuwing-tuwing, alay. Saka ako'y biradahan ni mo. Nga no, man taong kayo. Naunsa man ka malapat na dayon Hindi ka. mo maguyaga-yagaan! Akong simod ito. Mayroon naman ko nga kuan kanang bangas ka. Tuwing-tuwing. Oo, lagi! Ano sa man, dito yaga-yaga. Muhilo mo dili. Yabo ko ni pagkaon ron. Ayaw dong. DXD. What? Ay, hulungan ng imong paso-paso dito, Roy. Nagsakit na gira kong mata nagtanaw ni mo. Tuwet. Sige, magagtanaw. Ala, piyong ako na imong mata. Ikaw na mo tubag pagyok ka na ka, ay. Oh, peace. Ay, hindi na mag-away na. Kung magkinaon sa magani na yung kalibutan, ang ayun ta mag-inunungay. Mo dyan. Maong peace. Oo, niya, kaning unsaman. Pag-ulit lang mo, mayong kabubuto ni Anching na. Husa? Usupa ka? Hoy! Bati kayong dunatay kontra sa tong silingan ma. Di ko gusto. Tay Saragod, kisa may inahan na to dun. Ikaw good. Oh. Kay ikaw may napagawas na ko gikan si Muntian. Mao ako'y magbuot og dili ikaw. Ako'y mutudlo nimo, dili ka ikaninoy mutudlo nako. Dili pwede ikurik sa anak ang sayop siyang mama. O pwede, ngano dili? Mao nga, sunda akong giingon nga pag-uli na lang mo ni Manay Duni. Kay kung dili ka musugot, mulayas gid din kay di ko gustong samok. Alarm! Dili pwede hinayo lagsira ang pultahan, Lola. Ilambagin na. Isapot ko! Tuwet! Ha? Nga na naman sugunok ka? Ha? Nay, kumusta man inyo pinagkatuwang ni Anjing dito sa barangay? Maunay akong gisapotan! Ha? Oy! Nga naman! Tungod kay gipangiskan kis kapitan nga magkauligid ang may namong kabubutong ni Anjing. Pakpak para sa kapitan! Muna akong gipaabot nga balita. Nalipay ka. Ako wa, kay bisag unsaon, di yun ako matunas Anjing. Alangan kay dako gnas ng ancheng mo. Maglisto yung kagtun. Hila may kanahan bata. Tuwet! Ay, burkinto, gini mo na yun. Ay, babae man, burkinta. Ganang gagyan nga doon ay kontra. Iya kong giunhan. Iya kang gipasakitan. Wawan dyan siya makaigo, ay. Bisa na. Iyang kitando kang akong karbo Ay, sa iyang gibuhat. Sus, ginagarbo, ay. Kalinti na, ay. Huwag kagi kaayuhan nga mapaabot kung magpataas kasi mong garbo. Basta. Bahala. Nag-uli mas atubangan sa kapitan. Ako gihapon siyang tumtan. Nyak, kumusta man ang inyong panagkatubang ni Manay Duni, Ching? Giuli lang sila sa kapitan pa. Ayo noon. Ano nangus mo ka man, ma? Koto bragito dito sa barangay ang among panag-uli atong tiguang igat. Oy. Hala, Ching. Nakasabot ko, oy.
Sabot ko, nga nagpakaroon ingnon lang itong tiguwa nga. Nalipay ko nuhay siyang, magkauli mi. Pero di ko bugoy. Nasakpan yun ako siya, ay musulirap ang ihang matas hilom dihang gipalamano, Miss Kapitan. Mao magdusa siya. Anching, Koto bro tong isinas at tubangas Kapitan ay. Padayon yun ako siya dumtan. Pa, di na sa kamatug. wa pa ko magduka. Basa-basa, aron magduka ka. Oh, di ba? Duwain niya akong cellphone, oh. Ay na lang kog dodoy ana aron dili mo silaop ang laing kubot. Ha? Don dili ko gusto gubot kay dugay nang nagubot ning akong utok. Kuya kung dili naon niya makaya nako kining akong gibati. Og basin na noon niya magdagandagan noon niya ako sa daan. Nga nugod. Kay mabuang tungod sa pinuhatan ng imong inahan. Kaapoy na kinabuhi oy. Ha? Kapoy may pamatay. Ha? May Ingan anak ka na ka, desperado? Hala. Ingan anak ang imong gisulti tungkol kay nasakpan ta mamos adoros ninyong pagduwag kayo. No. Tuog na ako nagbalik dito, ma. Nga pagdamgo og nindot, aron di na san mo anda namong sapot, be. Sige na. Magsugod na sa tanis o ano, Cheng. Sugod na bitaw ni. Kaya di ko makalimot isina nga ako nakita, oy. Kay, Isko. kay wa man nimo gi-delete. Imo magi-save. Hoy, dadan. Usa magisa ni papa ni mama. Nga init man kay kaniya. Iyang giguba ang akong ugma. Ipa-repair. Usa na lang ha. Last ka na lang yun doon ha. DXDC. May galaatang ilan pa mga sumpay ni atong sugindanon. Take it or leave it. Tagsulat Monique de Gracia sa Sinon ubos sa direksyon ni Jennifer Gato Minyusa. Musical scoring Ariel Mangkao. Editor Lloyd Gabiana. Soundman Ricky Bangis Garing. Dalit ka ninyo sa RMN Drama. Yêu của con, em cũng chẳng biết thế nào.